Abi niyo ning kalang igsoon sa laktot pa nga pagkaistorya, divine revelation. Ha? Mao na ingon ni Paul sa Galatians 1:11-12 nga dili ni pinaagi sa ako, di ba? Ingon siya, for I neither received it from man nor I was taught it, but it came through the revelation of Yeshua. Meaning to say, kung naaning wisdom, makita nimo si Yeshua. Makita nimo ang giandam ni Yeshua para nimo. Ang wisdom igsoon, kung wala ko masayop, wala ko masipyat, according sa akong pagsabot, kung naatay pagtuo, mo na imong third eye. Ang wisdom, ikatulo, ikaupat ni mo ning mata. Di ba ang created being ni Aba Elohim dito sa langit, puno og mata? Oh. Kita duhara tong mata. Oh. Pero naatay third eye, muna tong faith. Naapoy fourth eye, muna ang wisdom. Mamito nag-ingon diri, that the eyes of your understanding being